Mahibaw-an kun unsa gyud ang katakos sa Air21 sa ilang pakigharong sa Barangay Ginebra karong gabii sa Smart Araneta Coliseum alang sa PBA Governor's Cup. Sa niaging Commissioner's Cup, ang Express nimugna og impresibong sunod-sunod nga kadaugan nga naghatod kanila ngadto sa semifinals round diin nagkinahanglan na lang unta sila og usa kadaog nga makasulod sa finals. Ikasangka sa Air21 karong gabii ang Gin Kings. Ang gilang Giant Killers aduna nay duha kasunod-sunod nga kadaugan ugan aron sakmiton ang liderato ning maong conference. Aniya ang mga duha karong gabii.